Maingad law mga binati o minahal kong matalumnon. Mananig update sa ato ang tourism building diri sa ato ang lungsod, sa lungsod sa Matalom. Gibuhat ni guys aron mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa atong lungsod. Sa kadtong ganahan mo soroy sa ato ang sa Canigao Island, puntuhon guys. Din hinamo mo stay unya maghuwat mo sa mga bangka nga kuan. Okay. Mga nig ato ang update sa ato ang tourism building diri sa okay guys. Okay, mga nig update sa ato ang tourism building guys. Magtinabangay juta kanunay aron mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan og ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric Pahulio og mga kauban. Ato gayo lang suportahan guys aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod og aron mahatagan. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric Pahulio og mga kauban. Okay, balikon ko. Mao ning ato ang update sa second floor nga tourism building aron mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, maonig ato ang bag-ong tourism building na nahimutang ni kini dapit sa Pantalan. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Boss. Okay. Manig update sa tourism building dire sa lungsod sa Matalom.